Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensen, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Vigan, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormoc, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso o nataw kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya na usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gyapon ni ining ubos ninyong alagad sumaong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, diretso na yung tanong. Ugma, eleksyon naman, na timing ni kay dunay gihisgutan kaganina, nga aduna po'y pagtulunan nga makuha nato ang ato bang ikapaambit o isip tubag atong gihisgutan kaganina, nga naghisgot o nagpunting usab sa atong eleksyon, no? Sa to pa, doble ang purpose ani, no? Doble ang igo aning atong hisgutan karon, no? Kadtong gihisgutan kaganina mahitungod sa kining patik, kanang patik sa mananap ng mapintas nga ginumeruhan og 666. Hinoon nato naman ang naisgutan sa mga nangagi natong tulumanon. Dugay naman ng isyuha pero atong usbon kay labi na nga dunay mensahe ani nga naghisgot usab o nagpunting usab o may kalabutan usab sa atong eleksyon. Kining mahitungod sa patik, no, sa mananap ng mapintas at usang basahon ng maong tudling. Pinadayag Kapitulo 13, versikulo 16 hangtod 18, matud pa. Gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao, inila og dili inila, dato og kabos, ulipon og dili ulipon, diha sa tuo nilang kamot og agtang, walay makapamalit o makapamaligya, gawas ni adtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan. Sa labtunon kini, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap, kay ang numero simbolo man sa ngalan sa usa ka tawo. Ang numero niini 666.
Kining mga tudlingan sa Biblia adunay managlahi og pagsabot ang matag tinuhuan ini. Ang pagsabot nga atong ipaambit kaninyo, ang pagsabot nga Katoliko, no? Hinuon sa Katoliko nga pagsabot, dunay kana bang gitawag natog opisyal, magkanang gihiusahan, doon na po'y kanang speculative sa mga teologyan. Pero ang ato giyong gihiusahan kadtong opisyal. Mahimo pod nga ang mga speculative o mga pangagpas mutakdo ra pod sa opisyal. Basta dili lang mag-contradict. Now, sa atong pagtuon aning mga tudlinga sa Biblia, no? Ang pagsabot o exegesis ni ini usa sa dagway sa Catholic exegesis ani mao ni atong ayohon ni ha. Ato sang timan-an nga kining Book of Revelation o pinadayag na ilan ni nga libro sa mga simbolo. Ato manggaling nalitok nga mabasa ng pulong simbolo. Ang mga pulong o kasagarang mga pulong gigamit din his pinadayag, gitawag na sa in English og symbolical words. Ato pa, laom, sa labtunon. Mabitaw giingon diri sa 18, sa labtunon kini. Ang maalam makasabot. Now, unsao man nato ni pagsabot? Well, ato sang hisgutan nga, dunay mga grupos tinuhuan nga dili Katoliko, nga ang ilang pagsabot ani kini kunong mananap ng mapintas gisgutan diri mao kuno ni ang mananap nga mapintas nga nagtumbo kuno sa atong Santo Papa. Ngano man kay kining numero nga 666 sumada kuno ni sa titulo sa Santo Papa nga kanang Vicarius Filii. Mao nga ang Santo Papa mo ilang tumbukon ani kay kanang Vicarius Filii nga titulo kung sumadahon sa mga corresponding mga numero ana mutakdo gyud og 666. Ang atong ikasulti o ikatubag ni ana nga dili ang Santo Papa sa katarungan nga tungod kay ang ipasumada diri dili titulo. Ngalan sa tao ang ipasumada. Now, og ato pong tugtan nga sumadahon nila ang titulo, kanang Vicarius Filii dili po na opisyal nga titulo sa Santo Papa. No, kung mag-research mo og mga titulo sa Santo Papa, wala gyud tay makita nga Vicarius Filii. Wala. Now, sa atong panginsusi, kanang Vicarius Filii sa Legion ana, sa Legion, kabalo mo sa Legion? Kuan kuno na forged donation gikan ni Emperador Constantino. Iya kanang girigalo sa atong Santo Papa. Kanang Vicarius Filii nga titulo. Sumala na sa Legion na sa atong natun-an nga panginsusi. Di modo ang ilang giihap usa ka titulo nga dili titulo nga tinuod sa atong Santo Papa. Kay ang makahatag gud og titulo nga opisyal sa Santo Papa ang ato ra pong mga obispo. Na kung tuhuan nato ang Legion nga si Emperador Constantino mao'y garigalo ana nga titulo sa atong Santo Papa, adili mapasangilan ang atong simbahan ngano man kay si Constantino iya man ang regalo sumala po na sa Legion nga do sa Santo Papa, pero dili na opisyal nga titulo sa atong Santo Papa. Bisag tan-awon ninyo sa tiara o mga opisyal nga titulo sa atong Santo Papa, usa sa opisyal nga titulo sa atong Santo Papa, Vicarius Christi. Kung sumadahon, dili mo igo og 666. Nakaron, unsa pa ilaing ebidensya nato o katarungan ngano nga dili ang Santo Papa mo'y maigo ani? No? Tungod kay kung barsahon nato ang bersikulo 6, unsay description aning mananap ng mapintas. Unsay description, unsa bay kinaiya? Basahon nato sa bersikulo 6, giingon. Gipasipalahan niya ang Dios ug ang ngalan sa puloy-anan sa Dios. Lakip ang tanan nga nagpuyo sa langit. Nagpasipala kuno ning mananap ng mapintas, niya ang gitumbok ani tao man,
Nagpasipala kuno ni siya sa Dios og sa mga tanang na nagpuyo dito sa langit sa ato pa. Sa may na nagpuyo sa langit kinsa man na sila kaayo, mga anghel ug mga santos. Diba? Sumala sa pinadayag sa 9 Jes katong mga martir, mga santos tuwa na sa langit. Gali ang termino gamit mga kalag sa mga martir, no? Pinadayag sa 9 ngadto sa 10. Then sa Hebrehanon 12 pod 20 ngadto sa 23, mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na sa ato pa mga santos. So mao na nagpasipala kuno sa Dios ug sa mga anghel o mga santos nga tuwas langit. Na klaro kay dili ang Santo Papa ani. Dili ang Santo Papa kay ang Santo Papa nagtuo man og Dios. Dayon nagtuo pod sa mga santos. Nagtuo sa mga anghel. Nakaron kinsa man ang gitumbok ani, no? Base sa pagsabot o exegesis nga Katoliko. Kini mo'y kasaligan kay bisan ang mga Protestante, dako nga hutong sa mga Protestante muuyon aning Katoliko nga pagsabot. Nga ang naigo kuno ni ining 666, una yung tao nga nakita gyud sa history nga mutakdo gyud hasta nas kinaiya mao si Emperador Nero. Emperador. Nga mutakdo gyud nga si Emperador Nero ngano man. Kay si Emperador Nero pagano dili motuo og Dios. Og kung tan-aw na to ang history ni Emperador Nero, nagpasipala gyud siya sa Dios ngano man. Kay ang mga emperador gud nga pagano ilang gipatuo sa ilang imperyo nga sila mo'y Dios. Di ba? Di ba klarong pasipala na? Kay ang emperador, tao man na, dili man na mahitabong Diyos, pero ilang ipatuo sa ilang imperyo nga sila mo'y pinakahawod. Sila mo'y Diyos. Sumulutaw nga, Diyos ang labas ani mga emperador. Kay dili man sila tinuo Diyos. So, mutakdo gyud nga si Emperador Nero kay nagpasipala sa Diyos, kay iyagong giangkon niyang kaugalingon nga Diyos siya. Unya, nagpasipala sa mga santos nga naman. Hibalo mo sa history, baling pamatay ni Nero sa mga Kristiyanos dito sa Roma. O duha sa nadumduman na to, si Pablo o si Pedro, puros na martir dito sa iyang pagdumala dito sa Roma. So, maigo gyud si Emperador Nero. Mutakdo sa iyang kinaiya, unya, ang ihapod sa Hebrew, wala lang ko'y dalang computation dire, pero bisan pag manginsusi mo diya sa internet o sa mga libro, church history, ang gigamit sa pagkwenta kay gamiton man ang kaalam kanang Hebrew. Hebrew, mga letters, nga doon na po yung mga equivalent nga ang iyang ngalan ni Cesar Nero sa na kuan ko mo koy dalang guide ani dili ko makapakita ninyo, but proven kay bisan mga Protestante mo uyon ani, no, nga ang unang naigo ana si Emperador Nero nga sa iyang ngalan sa Hebrew ba to Caesar Neron, no, sumadahon kuno na moabot jud og 666. Unya mutakdo gyud ang iyang kinaiya sa description sa mananap nga pintas, no, nga sa bersikulo 6 kining giingon diri, gipasipalahan niya ang Dios ug ang ngalan ug puloy-anan niya, no, ug ang ngalan sa puloy-anan sa Dios lakip ang tanan nga nanagpuyo sa langit. Dayon adto ta aning kuan diri, kining gihisgutan diri nga kini kunong pagpatik niining tawhana o niining mananap nga mapintas atong basahon og giunsa ni diri, kini siya mamugos na siya. Gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao. Inila og dili inila, dato og kabos, ulipon og dili ulipon diha sa tuo nilang kamot og agtang. Naon sa may but pasabot ani sa Catholic exegesis o pagsabot, kini kunong giingon diri nga gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao, ripirido kuno ni sa pagpamugos sa usa ka tawo sama ni Emperador Nero sa iya bang kanabang gusto nga pugson ang mga tao nga muilan niya nga siya mo'y Dios sa iyang imperyo.
Ana ba nga unsay iyang idikta mutuo. Unya kay balo biata tong imperyo sa mga emperador sa una, ang ilang imperyo pagano biya. Unya unsa man ang pagano nagsimba og Dios. Di ba? Klaro lang mga tinahod nga tigpaminaw. Sa ato pa gipugos ang mga tao sa pagsimba sa dili tinuod nga Dios. Kay pasimbahon man atong mga dibulto nga mga Dios. O pasimbahon po niya mismo kay nagpaila man siya nga Diyos sa iyang imperyo. Mauna, ang emperador nagpugos og mga buhat nga pinagano nga ipasunod sa mga tao. Unya, niadto gong higayuna, duna na may na Kristiyano sa Roma. Kay niabot na gud silang Pablo Pedro dito sa Roma kung tan-aw na to sa history. Sa ato pa, naana po yung mga Kristiyanos. Unya, ang mga Kristiyanos ilang pamatyon. Mao na, mga tinahod nga tigpaminaw. Mao ni ang buot ipasabot diri, gipugos sa mananap nga mapatikas, nga mapatikan ang tanang tao, inila og dili inila, dato og kabos, ulipon og dili ulipon, diha sa tuo nilang kamutog agtang na kini. Anong gihisgutan man diri ning tuong kamutog agtang? Nga mupatik kuno ning mananap nga mapintas o kining 666. Kining 666 biya no, mga igsuon. Simbolo ni sa kadautan. Sa Biblia god naay mga terminong gigamit, numero, napagali kanang ngalan gyud para sa anang Babylonia, di ba? Ang Babylonia nagpasabot po naglugar. Nagpasabot po na siya kadautan. Kay mo man ay simbolo po nga ngalan sa pagan Rome. Di ba? Sa wa pa ma-Christianize ang Roma, pagano man to? Pagan Rome. Muna siya. Moda nga ang Roma, sa pagano pa nga syudad, gitawag to pagano nga Roma, pagan Rome. Pero lahi po ng Christian Rome. Kay pag-abot sa mga Kristiyano dito sa Roma nga nakakabig po sila, nabahin na dayon ang dagway sa Roma. Christian Rome o pagan Rome. Ang pagan Rome, mao tong giharian sa mga emperador pagano. Nga ilang pugson ang mga tao sa pagbuhat og pinagano nga buhat. Paras anang pagsimba og dili tinuod nga Dios. Mga tinahod nga tigpaminaw. Nakaron nganong gihisgot man diri nga kining mananap nga mapintas mupatik ni siya diha nato o sa tao sa tuong kamot og agtang. Now, ato naman yung na-discuss sa miagi na itong Sibya nga kinigong tuong kamot, nagsimbolo ni siya sa kanang buhat action. No, action. O kining agtang, nagsimbolo ni siya sa decision making. Kana bang musugot ka? Kanang mayong kag-oo. Now, kining pagpugos sa mananap, mao ni ang pagpanintal sa buhat nga dautan. Samaan ang mga pinagano nga buhat. Dayon, nganong giingon diri nga patikan sila sa tuo nilang kamutog agtang kay kinigong tuong kamutog agtang nagpasabot man ni og kanang pagsugot o pagdesisyon nga mubuhat kag dautan og kining pagpatik sa tuong kamot but pasabot pagbuhat og dautan. Kay kana agong tintalon nga gas demonyo ang unang mo decide sa imong kaugalingon kana man ang imong ulo. Kaya ang imong naman diya sa imong ulo ang pagdesisyon. Kung magpatintal ka sa yawa, mutuo ka sa lingla o tintasyon sa yawa, but pasabot napatikan ang imong agtang. Dayon nganong giingon mo pod nga napatikan pod ang imong tuong kamot kay dili man na kay mo desisyon lang ka, buhaton mo po na nimo. So, mo na ibot ipasabot nga kinigaling tao o kining mananap nga mapintas, mo tintal ni, mo sugo ni mga buhat nga dili maayo. Dayon kung magpatintal ta, but pasabot, napatikan ang atong agtang. Then, ato pag yung gibuhat, napatikan ang atong tuong kamot. So, mo na ibot pasabot, para sa anak karon. Doon na po'y siyado ni kining katong gibuhat sa mga emperador sa una nga pugso nila mga tao pagbuhat og dautan unya mo desisyon gani ang tao but pasabot napatikan sa agtang then kung buhaton pag yun nila ang tentasyon napatikan ilang tuong kamot.
Kay kana laging agtang nagsimbolo man na sa desisyon kanang agtang o kanang tuong kamot nagsimbolo og buhat. Oh. Na ang siyado ani ron sa atong panahon sa eleksyon, ang matamaan ani kasagaran kining mga politiko nga ilang diktahan ng ilang mga tao pagbuhat og dili mao. No, kanang pagbaligya sa buto. Mao na. Ngano man kay kung ikaw gani usa ka bisag dili lang politiko. Bisag ikaw amahan des pamilya, musugo ka sa imong mga anak og buhat og daotan pagpangawat ba? Pag unsa pa na diha, ambot pasabot nagtintal ka. O mura kag nagkuha na din og musugot pud imong anak pud pasabot napatikan niyang agtang. O then kung iyab yung buhaton napatikan niyang tuong kamot. O mo ni ang Catholic nga interpretation. Dili ni ang uban pod sabton man nila ni nga panguros kuno ning simbolo o kining mananap nga mapintas. Kay nagisgot man gud rig pagpatik sa agtang. Pero dili ni panguros kay lain-lain man gud ang patik. Nganong dili na panguros kay ang atong ipatik god sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Dili 666 may atong ipatik, di ba? Oh, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. O niya, ang tuong kamot mo ay mo patik. Kining patik diri sa demonyo, oh, ang patikan, ang agtang og tuong kamot. O tuong kamot og agtang. Di ba? Niya, ang panguros, ang tuong kamot mo ay mo patik sa agtang. So, dili gini panguros. Nahinomdom mong ko kay naamang ko'y sinulat kaning mga iglesia ni Kristo na anas pasugo nila. Pasangin nila na kanong patik da kanang panguros. Pagkalayo ra kayo, klaro magali ng blasphemia na. Liman ka ang atong patik no kitang mga Katoliko panguros sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo Dios na. Nya ingno nila nagpatik na sa mananap. Di pa kadakong pasipala ana. Di ba mga tinawag nga tigpaminaw? No? Dayon kini sa sumpay ani nasamot gyud. Naagi ni mensahe sa atong eleksyon karon ngano man kay sa sumpay giingon man diri walay makapamalit og makapamaligya gawas ni adtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan. Di ba ato namang nahisgutan nga kining pagpatik mao ni ang pagtintal o pagsugo ba pagsugyot og buhat og daotan. Di ba? Dayon kung musanong ka, but pasabot napatikan ang imong agtang. Kung imong buhaton, but pasabot napatikan imong tuong kamot. Nga karon nganong naghisgot man direg, walay makapamalit o makapamaligya. No? Kinigong makapamalit o makapamaligya, nagpasabot ni og panginabuhi. Buying and selling, di ba? Nganong mamaligya man ka, parang makakwarta ka, parang doon na kay palit og makaon. Mo man kining mga pulong gigamit diri walay makapamalit o makapamaligya gawas mapatikan kuno kaning patik sa mananap. Ang buot ipasabot ani usa sa description sa Catholic exegesis kini kuno ning atong kawadon usa ani sa hulagway nga matintal na lang ta og buhat og daotan, magpatintal na lang ta para mabuhi ta o para maka-earn ta o makakwarta ta. Daghang tamaan ani, bisang ka ng mga politiko nga kwartahan nga mamalit og boto maigo ani nga naman. Kay unsa may purpose nga mopalit silag boto para maka-earn silag boto. Di ba? Oh, ako na lang mopalit ko boto para makadaog gyud ko, di ba? Mao na. Mark of the beast na. Then kita pong mga huyang nga tao nga magpapalit pod sa atong boto, tamaan gihapon ta kay unsa may tuyo nganong ibaligya nato atong boto para makakwarta ta. Di ba? So, mark of the beast. Kini, gikasubo na to, nga naapa dyan laing maigo ani, kining prostitution. Nga ang mga kababayinan, tungod sa kawadon, mapugos og baligya sa ilang dungog. Kana, mark of the beast gihapon na. Nga naman, kay kana, tintasyon man na. Nakaroon, kung imo ginang buhaton, but pasabot nga imo nang gibuhat para mabuhi lang ka. Uning gipasabot diri, walay makapamalit o makapamaligya gawas ni adtong may patik. But pasabot katong nagpapatik, but pasabot katong nibuhat na lang gyud og daotan para mabuhi. Nakuha ninyong punto mga tinahod nga tigpaminaw?
Nya, bisan ka mo gali mamalandong, bisag sa ako mga example ron, pila ra to ka punto. Bisag kamo kung mamalandong mo, daghan ni. Bisag diha sa atong trabaho, mahimong maigo ta ni. Di ba? Nga, kanang mubuhat gali tag mga dili maayo diha sa atong trabaho, o niya, magdawat ta sigig sweldo, kanang korupsyon, igo gihapon. Ano man, kay kanang korupsyon, buhat mo nas dautan. Oh, ano mangurap man ka to earn? To earn. Di ba kanang buying and selling, kining simbolong gigamit dirit? O sa may purpose, ana? To earn, to earn. Kanang doon na kay makuha. Di ba? Kanang korupsyon, doon na man kay makuha. Pero dili man na mao. Mark of the beast. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, maghinuktok ta ni. Dili ni, kining 666 diri, dili ni, bot pasabot nga, butangan yun numero ng imong agtang og 666, simbolo ra na siya. Simbolo. Munang nahinumdum ko sa Facebook, nahinumdum ko, na ito'y dili katoliko, di lang nako nganlan, nga, iyang gibugal-bugalan na atong Santo Papa, kanang picture sa atong Santo Papa, sa agtang, gibutangan og numero nga 666. O nga ilang pagsabot, gudaan ang pagpatik og 666, numero gyud kuno mo ipatik, dili na. Kaya kining pinadayagod, mga simbolo ang gigamit diri. Kining buying and selling, bot pasabot, panginabuhi. Then kining 666, simbolo na sa kadautan. Ano man kay, simbolo na sa incompleteness god. 666. Kay ang simbolo nga kumpleto, kanamang 7. 777 or 7. Di ba? Oh. So, mao na mga tinahod nga tingpaminaw. So, mao na. Dayon, naapamantoy gihisgutan kaganina. By the way, no, kung na ako'y nalimtan sa pag-discuss ani, review lang mo sa akong mga videos di sa YouTube o di sa akong website nga ako ning gihisgutan detalye kining Mark of the Beast, no? Para ma-detalye gyud ang atong mahibaw-an ani, no? Kay wa na pud tay igong higayon. Then gihisgutan pud ganina nga kanang piyesta kuno gipahunong na. Atong timan-an og unsang piyesta gipahunong. Dili nang atong mga bag-ong piyesta sa New Covenant. Kay kanang Usias 2:11 kadto ng mga piyesta sa daang kasabutan. Kay katugong daang kasabutan, muundang man gito. Kay pahunungon man to diha ni Kristo. Gipahunong na ni Kristo sa iyang kamatayon sa krus. Kay ang daang kasabutan gud ilisan na magbag-o. So ang gipahunong diha kadtong daan, katong ilang panagtigom nga gani maapil man ng 7th day of the week Sabat na kung ayohon na tugtuon. Kay ang Sabat gud double element man, ceremonial ug divine. Ang divine mo'y magpadayon pero ang ceremonial mo'y undangan ilisdan. Munang lain na kuno ang pahulay sumala sa Hebrehanon 4:8 ug taas po nga topic. So mao na mga igsoon, ang piyesta nga gipahunong katong piyesta sa daang kasabutan, dili ng mga bag-ong piyesta na toron. At ang ilang dinhi og i-discuss nato ng mga bag-ong piyesta og asa tagikan og authority ana. Naara po nas Biblia. Okay, so wala man daigong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kidagkuan sa atong simbahan, diri sa Diocese of Dipolog, pinagi sa atong halangdong obispo, Monsignor Sibero Kaermari, uban sa mga kaparian, kining, ubus ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dunduyano Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod o Espiritu Ilumba, hangtod sunod higayon, maayo unta ang atong eleksyon ugma. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan!
Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Oras may kasama, tatak alas 3 sa hapon. Tatak RMN. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready, so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just, as one nation, started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace.